Mga sementeryo sa Mandaue City ablisud sa 24 oras atol sa panahon sa kalagkalag apan dili itugot ang pag-overnight sa mga tao. Kini ug dugang pang detalye sa preparasyon sa mga otoridad sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may sub-sub na ang preparasyon sa mga otoridad sa pagdagsa sa mga tao unya sa mga sementeryo karong Nobyembre 1 ug 2. Gitigom karong adlaw ang mga milangkob sa City Government Response Cluster agi og preparasyon sa kalagkalag. Gipanguluhan sa taga CDRRMO inubanan sa uban nga mga ahensya sama sa PNP, BFP, team, health officials ug uban pa. Naghanay sila sa mga plano alang sa deployment sa ilang mga personnel sa kalagkalag nga magsugod sa Oktubre 31. Mas tutukan nila ang mga sementeryo ug mga palibot niini nga mao'y dagsaan sa mga tao. Traffic scheme kung nga i-implement for the whole kalag-kalag. So atong gitan-aw, atong i-review. Katong mga barangay nga way mga samang mo augment sila sa katong mga areas nga naay mga menteryo. Si Mayor Glenn Bersede mipagawas og executive orders sa mga palisiya alang ning maong kalihukan. Naglakip niini ang pagdili sa pag-overnight sulod sa sementeryo. Hinunbukas ang mga samang 24 oras ning panahona aron maakomodar ang uban nga mga makabisita. Gidili sab ang pagsulob sa mga jacket ingon man pagdala og mga backpacks. Gawas pa kini sa mga naandang ginadili na mga hinagiban, mga ilimnon, videoke o mga gamit pang sugal. Usas mga ginadili ang pag-overnight sa mga tao dito. Pero open siya for 24 hours? Oh, open sila. Pwede sila magbisita. Pero kanang overnight, kung mag-camping, ginadili. Lakip sa gihisgutan sa tigom kaganiha ang protocol nga ipatuman kung dunay mga medical emergencies nga may tabo. Sa Mandaue dunay 8 ka mga sementeryo, lakip na niini ang parte sa exit sa dakong pribadong menteryo sa Cebu City nga kabahin na sa Mandaue. Gihisgutan sab apil sa meeting ang deployment sa mga suroyanan, mga resorts ug kaliguanan nga laumang dagsaan sab sa katawhan. May usa lang kini sa series sa mga meetings nga himuon pa sa mga otoridad or mahapsay gyud ang mga plano alang sa kalagkalag ug magikatak lang itigom sab sa CDRRMO kini mga barangay ug mga fire volunteers ingon man uban nga mga force multipliers. May Daghang salamat, Nico Sereno.